Ang pulong sa Dios kada adlaw. Maayong buntag, ang atong lakaw karon sa pagsubay sa pulong sa Dios. 2 Peter chapter 1 verse 3 to 15. Kani nga pulong muhisgot sa pagpili sa Dios sa iyang katawhan nga mahimong iyang mga anak. Ang gahom sa Dios naghatag kanato sa tanan natong kinahanglanon sa pagkinabuhi nga Dios non pinaagi sa atong pag-ila kaniya nga nagtawag kanato. Gitawag niya kita pinaagi sa iyang kahibulungan nga gahom. Ug pinaagi usab niini, gihatagan niya kita og bililhon gayud nga mga saad. Aron pinaagi niini nga mga saad, malikayan nato ang mga kailibgon dinhi sa kalibutan nga makadaot kanato. Og makaambit kita sa Dios non nga kinaiya. Busa, paningkamuti gayud ninyo nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Sa inyong maayong pamatasan, ang kaalam. Sa kaalam, ang pagpugong sa kaugalingon. Sa pagpugong sa kaugalingon, ang pagkamainantuson. Sa pagkamainantuson, ang pagkadiyosnon. Sa pagkadiyosnon, ang paghigugma sa atong mga igsuon kang Kristo. Sa paghigugma sa atong mga igsuon kang Kristo, ang panghigugma sa tanan. Kung kining tanan hiyas anaa kaninyo og nagadagaya, mapuslanon ang inyong mga binuhatan sa inyong pag-ila sa atong Ginoong Hesukristo. Apan si bisan kinsa nga wala niining mga hiyasa, buta sa kamatuoran, nalimtan niya nga gihinluan na siya sa Dios sa iyang mga sala kaniadto. Busa mga igsuon ko kang Kristo, paningkamuti gayod nga masiguro ninyo nga kamo tinuod nga mga tinawag ug mga pinili sa Dios. Kay kun buhaton ninyo kining mga butanga, dili gayud kamo mapukan. Kung dili mahimong bukas ang pagdawat kaninyo ngadto sa walay katapusan nga gingharian sa atong Ginoo ug manluwas nga si Hesukristo. Mao kana nga kanunay ko kamong pahinumduman bahay niining mga butanga. Bisan nasayran na ninyo kini ug lig-on na kamo diha sa kamotuoran nga inyong nadawat. Alang kanako, angay gayod nga pahinumduman ko kamo kanunay samtang buhi pa ako. Kay nasayran ko nga dili na gayud ako magdugay ni ining kalibutana. Tungod kay gipahibalo gayud kini sa atong Ginoong Hesukristo kanako. Busa, paningkamutan ko nga bisan kun wala na ako, mahinumduman paghihapon ninyo kining akong gitudlo. Salamat sa imong pagtanaw o pagpaminaw sa pulong sa Dios karong adlaw. Kita ta ugma aron sa pagpadayon sa pulong sa Ginoo. Kini ang King FM 92.5, ang tingog sa grasya. Maayong adlaw.